Niabot na sa kapin 3 million views and counting ang laing bagong parody song ni comedy genius Michael V sa Bubble Gang. Kini ang bagong makalingaw nga parody ni Betoy nga si Pilio nga siya mismo ang miawit og direktor usab sa music video. Daghan ang daw nakarelate ug nahimuot sa mga matag lyrics sa maong kanta, hinungdan nga miabot dayon kini og million views sud lang sa 3 ka oras. Aron mabati sa mga Juliver fans ang mainitong pagpasalamat sa real-life couple Asia's Limitless star Julian San Jose o Graver Cruz, nag-Christmas party sila kauban ng mga fans kinsa padayong misuporta nilang duha sa tibok tuig 2023 sa tanang mga Kapuso projects. Gawa sa makalingaw nga bonding o kumustahan, nag-unli selfies usab sila kauban ng ilang mga idolo o wala usab mawala ang dungan nga pagpangaon.